DXDC Radyoman Report. Giawhag sa Davao City Police Office kan DCPO ang mga barangay sa Davao City nga mamahimong aktibo sa pakig-alayon kanila aron mapabiling malinawon ang dakbayan. Sa pakighinabi sa DXDC Army Davao kang Police Captain Hazel Tuazon, ang spokesperson sa DCPO, iyang gibutyag nga gawas silang makanunahayong pagpatrolya, gihangyo nila ang mga opisyales sa barangay nga kung unsa man ang problema silang komunidad, sulbaron kini samtang sayo pa og di nahuwaton nga adunay mahitabong krimen. Ato alang ani ma'am is solution, prevention, proactive atong buhaton ani ma'am para dili na mahitabo pa kini ma'am no atong sa taga barangay ma'am dapat kung may problema si tolo no dili na dapat padakon pa. Ginihuman sa sagunson karon nga krimen sa Davao City sama sa pagpanigbas patay sa usa ka tricycle driver sa barangay New Valencia, Tugbok District ug sa pagkaangol sa usa ka lalaking gitigbasab sa Matina Crossing nga parehong tungod sa personal nga bangi. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News. Diretso Balitang Metro Davao.